Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Hoy, kaya si Jan maging mong gusto. Katagal mo kay Jan, hindi kalibutan na palakpakan. Nga naman, ikaw ah, tula. Nga si Mark, man yun na iwag niya si Jan, na kay Mark. Kaya ako sa si Jan, imuha si Mark. Bisan galit ako na silang tiyan. Love nga pag kinala ko si Jan. Ang pati mo, sa imo nasud sa utok. Nga gilab ka na ako si Jan. Oo, natin. Higop malagi ko niya. Pero, si Jan lagi nasa kasing-kasing nga ano ano man eh. Wag ko kasama! Naliklibutan na wag ko. Di, di ni mahimo. Pero ate, sige na, pasalo ako. Si Jan lagi ako ang gusto. Ate, sige na ba? Sige na ate ba, si Jan lagi. Imuha na lang si Mark. Imuha na lang si Mark, ate. Sige na po. Imuha na lang si Mark, ate, kay ex-man mo. O sige, imuha. O sige, imuha. Kaharap yan mo! Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me.